adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 20 sa bulan sa Setyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 8 bersikulo 16 ngadto sa 18. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, walay magdagkot og suga aron lamang tabunan o ibutang ilalom sa higdaanan, kundili iya hinoong ibutang sa tungtunganan aron makakita sa kahayag ang mosulod sa balay. Kay ang tanan nga gitaguan makit-an, ug ang tanan nga gililong mabutyag. Busa pagmatngon kamo sa inyong pagpamati, kay kadtong aduna hatagan pagdugang, apan ang walay iya kuhaan bisan pagani sa iyang giisip nga iyaha. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.